Pabiling gipanguyawan ang mga habal-habal ug angkas drivers dinhi sa ato nurot sa pagpanakop nga gihimo karon sa mga ahensyas gobyerno. Mas bidako pa kining maong isyu human ang ilang sektor nakadawat og suporta sa City Hall o gani mitapok silang grupo karon ng bago. Unsa may epekto ning pagpanakop sa mga yanong mga mamasahero? Sa iran nato pinagi sa RTV Presents ni Nico Sirido. Muduha ka semana nasukad migawas ang desisyon sa Korte Suprema kabahin sa operasyon sa angkas ug mitugot sa hingtungdang mga ahensya pagpanakop niini. Maong pabiling gipanguyawan ang mga driver sa maong ride-hailing application ingon man sa mga habal-habal drivers. Si Cito Caballero muna po katuig nang naghabal-habal kay mao kini ang iyang panginabuhian. Nabalaka siya sukad gilusad ang pagpanakop sa mga sama niya og trabaho. Kun kaniadto sa kusog nga sakay, may kita siya nga moabot 1,000 kada adlaw, karon naminusan matud pa og halos katunga. Piktado yung pamilya kay ang anak magsigda ko. Sibat nging ka kay dakpan niya ka. Basta na idako wa gamay ging mada. Sa miaging weekend, gitapok sa syudad sa Sugbo ang mga habal-habal ug angkas drivers agi og pagpakita og suporta sa nahitabo kanila. Dunay misa nga giselebrar ni Archbishop Jose Palma. Gibanabanang moabot sa 7,000 ka mga drivers ang mitambong sa kalihukan. Kahinumduman, una nang mipasar ang Cebu City Council og 15 million pesos nga budget alang sa emergency assistance sa mga drivers. Tagsa kasakong bugas humay ang planong ihatag sa syudad. In the mountain barangays, how are children going to go to school? Are they supposed to walk? Humani ini, mihimo og solidarity ride ang mga angkas drivers sa kadalanan sa Dakbayan. Nagsilbi kining pagpakita sa ilang puwersa ngadto sa mga sumasakay ug sa gobyerno gumikan sa pagpanakop karong bag-o. Milibot sila sa mga dagkong kadalanan panghinaot nga dili makalimtan ang ilang sektor. Sa nasayran, human sa desisyon sa Korte Suprema, ang Land Transportation Office sa rehiyon misugod sa pagpanakop og mga motorsiklo. Sukad sa paglusad sa ilang mga operasyon, 28 na ka mga motor ang na-impound sa LTO ug duha sa LTFRB. Ang ilang mga dadakpan, diretso karga ug na-impound. 6,000 pesos ang multa ug 3 ka buwan una pa i-release ang motor human mabayran ang penalty. Mato ni Director Victor Kaindek, karong si Manaha, mihunong sa una og pagpanakop ang LTO kay duna pay daghang giatiman ning panahon sa Kapaskuhan. Samtang ang kapulisan subsubsab nga nanakop karon sa mga traffic violators. Naabda namo ang mga sakop sa Traffic Patrol Group ug SITOM sa ilang operasyon. Giklaro hinuon sa hepe, dili lang angkas ug habal-habal ang ilang gigukod kundi tanang malapason sa traffic code. Sagad sa mga nakalapas, gipang-isyuhan og TOP ug citation. So far sa sir, yung mga kolorum sir, yung nagko-convey ng passengers na in consideration sa is 22 yung namin, na-issue namin. But usually yung sir, mga walang po? Angkas. Then the remaining is yung mga helmet law, tapos unauthorized helmet, tapos dilapidated plate number. Samtang dunay pagpanakop, padayon ang pagpangulba sa mga habal-habal ug angkas drivers. Ilang panghinaot, marisolbar na kining maong isyu kay nakatabang man sab sila sa katilingban. Ako si Nico Sireno ug kini ang akong short docu.